Patapos, Constantinium, patapos, Dominisus, kagong pagkaw sa palamang nga maasat kalamitan, pinagi sa imo anak mo si Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sonado, simbaon ko ang ngalan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuti ni Siyuta, ingon nga ito man ini dito sa langit. O kanato may son, sa itong ibaton sa pagtulunan, sa Sagrado Corazon Senior o sa atong celebration sa atong Senior San Miguel. Kita may suon, una magpasalamat kita sa Ginoo, isip kita nakatuman sa mga gibuhaton sa paglahutay sa pag-alaga sa Ginoo. Maging suon, magpasalamat kita sa atong pugulingon, isip kita gigiyahan sa Ginoo, o gihatagan kita og puso, pagdasig o pagbuhat ini sa paghatag o kaisog. Mga isuon, kita nga mga membro sa Sagrado Corazon Senior, kinahanglan adunay usab kitay kaisog sa pag-alagad, sa pag-imbisog sa atong kaugalingon, nga kita isip marutay sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang mga Sagrado Corazon Senior, mga isod, daghan kita. Apan muabot unyang adlaw, gamay ra ang mubaro niini tungod sa kahadlok. Busa gingon pa sa Ginoo nga kinahanglan ipakita ta atong kaisog sa atong prinsipyo o buruganan, nga kita mubarok sa atong pagtulunan, nga kita nahigugma ngadto sa Ginoo. Kay tanan nga atong gibuhat may isuon, adunay kini sukod kung asa putot ang atong pagtuo diya sa pag-alagad diya sa Ginoo. Kay bisan gani ang bulawan, hamison pagali nga kini ba nga bulawan makini. Samot nga atong pagtuo may suon, dapat andam kita kanunay sa pag-alagad sa Ginoo, nga atong pagtuo nga magpabiling kini hantod sa katapusan sa atong pag-alagad sa Ginoo, nga dili kita makulit niini sa atong mga gibuhaton. Kay tanan nga atong gibuhat may suon, adunay ganti nga gihatag sa Dios ngani kanato. Kung angay kita magpasalamat nga kita gihatagan kita kanunay sa kapaskog sa atong panlawas, aron kita makatuman ini sa atong mga gibuhaton. Bira ra sa tao may iso nga adunay kaisog sa pag-alagad sa Ginoo. Bira usab sa tao may iso nga adunay barungganan sa iyang pagtulunan. Muhubot ang panahon nga ang mga pagtulunan isip usang kabalaan tungod sa kadlok, ang uban mo atras na tungod kay wala sila nagbaton sa tinuod nga gugma ngadto sa ilang isikataw. Di mo na nila nga mao ang kaaway. Ang Sagrado Corazon Senior may sun walay kaaway, apan andam kita nga mupanglipod sa atong templo sa Dios nga maatong lawas. Usa gihatagan kita sa Dios og mga kunganti, mga leader, misyonaryo, nga mo kana sila ang himplo sa uban nga mubarog sa ilang prinsipyo ug broganan, nga ipakita ta nga kita adunay kaisog nga walay kahadlok. Ngano man may isod, kay ang atong gibuhat may isod giya kini sa kamatuoran, pulong sa Ginoo nga atong gibutyag, dili pulong sa kalam sa tao nga atong pagatumanon. Busa kita magkasigay kita nini, kay mubot ang panahon nga ang tao mahutdan silang pagtuo tungod sa mga pagsubok silang kinabuhi na dili nila masabot. Usa andam kita kanunay sa atong kaugalingon nga kini dili kini mahanaw sa taas-taas nga panahon kita nag-alagad sa Ginoo,
sa mubo nga pagsulay lamang kita mapakyas. Busa nga itong kukulingon may son ato na piniandamon. Nga kita likon kita. Nga gingon pa, mubot ang panahon kita sukdon kung matay o ba kita sa itong pagtuo. Tapat sa itong tagsatag sa ison, busa ako, busa ka o leader sa saan nang imbisok sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaya walay kita gihadlukan kung sino mang mga tao, kundi Dios lamang. Kaya ang tao dili makaluwas nga ni kanato maigsoon, kundi ang Dios. Kay pinagi siyang gahom nga mao yang ngalan nga atong gibutyan ngadto sa katawan, siya ang mupanalipod nga ni kanato ug ipailan niya nga siya nga mao nga mo'y mo panilipod nga ni kanato. Gibulbugalan man kita may suon o gitamay o giyadakan gihimugdawtan. Apan ang atong pagtuo dili kini matayo. Busa likunon atong pagtuo ug mag-ampo kita aron dili kita madaog sa mga pagsulay ug ato kiniyampo sa Ginoo. Kutob sa mga tawo nga gatumlo gani kanato. Gamiton ta ang pulong sa Ginoo mo ang ngalan sa Dios nga mong gahom. Gingon pa sa sulatan, kutob sa tawo nga nagpasipalak sing anak, adunay tunglo ug adunay silot ngadto sa mga tawo nga nagbuhat og dawtan nga ilang gipasipatan ang ngalan sa Ginoo nga usa ka balaan, usa ka paghigugma, usa ka labaw. Isip unsa ang ilang pagsalikwa nga ni kanato maison, mausap ang pagsalikwa nila nga ni kanato. Busa atong ugling maison, wala kini mag-agad sa atong kaisuunan. Wala kita nagbase sa kadaghan maison, kundi nagbase kita sa sentro sa Ginoo. Kay kung nagbase kita sa atong kauban maison, nga kung atong kauban dili sa matuman, may sama na sad kita sa atong kauban. Busa likunon nato maison nga fokus kita sa Ginoo, nga dili sa tao nga kita di makatuman. Busa maison magpasalamat ako nga kamo kanunay milahutay sa pag-alagad sa Ginoo nga aniya niini gimbuhaton sa atong celebration sa ni Senyor San Miguel Arcangel nga mo'y tigpanalipod sa iyang katawhan. Busa kita maison magpasalamat kita sa Ginoo nga gihatagan kita og iya nga wala kita madala sa mga tamay sa mga tao tungod kay daghang mga tao nga madawtan nga mo'y aghat kanato aron dili kita makatuman. Busa ipadayon ta ang gibaton sa Ginoo igsoon ug andam kita pinagi sa hingamo gimaya hantod sa kanturan. Gimaya sa mahal, sana ug sa Espiritu Santo. O mayong hapon.